Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lina. Sa dili ko pasugdan sa pagsayisay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Birds of a Feather. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga General Santos City. Ang atong mantatampo nagdasagan nga Lina. Babe, Lina, muna lang ko ni mo sa parking lot, ha? Ato ko maghuwat. Sige babe, hapit naman sa ni mahuman. Gamay na lang ni mo, sunod na kaning mo. Okay, sige. Ay, sakita na sa akong liog. Keri pa? Kerry pa, uy. Gamay na lang ni. Wala lang yun makahawat si Josh ni mo? Hapit naman ka di ka mahuman. Basig na pa'y buhaton. Buhaton? O doon ay gidalian aron dili masakpan? Kalain mo ni magsinultihan. Mao na. Mao nang buangon ka kay sobra naman ko kakabuutan. Kuwang kas paniid, day. Day. Kano sa mo din mo bagan si Lina, oy? Pagpara na sige kingun ako, ha? Sige ka lang kingun ako, pero hantod ron. Huwag gihapon kay gibuhat. Si Josh. Tawo. Doon ikaw bang laing babae sa sakyan? Hindi ka gusto gingon ini, day. Nga, dunay thrill, day. Ha? Oh, nindot man sa binuon kay tangaon na sa ning uyab nimo. Imagine, kapila na ta mag-igon ining buhata ini pero never at once nga nasakpan ta niya, di ba? Maghahayop sila. Maghahayop. Mabi akong dali. Dili ko gusto ko pakitaan ko nila. Hayop sila. Mga hayop. Biniday kong gibuang ni Josh. Huwag ako magdahong nga makahimo siya na ako, hindi. Mo'y pagtuon nilang mamagpapangatarong siya para na ako, pero di ay... Miss, ganun ba ito makita sa lajisay? Buwan ba ka din sa abandonadong building? Kung sa may nahunaunaan mo, ayun nagipadayon. Kinsa ka? Ganina ko din eh. Ganina kong naminaw sa imo mga yaw-yaw. Huwag ka ba mahibaw nga giguba ni mo ang kamalinaw na ako din eh? Ha? Dugan na ning spot na ako din eh. Kining rooftop sa abandonadong building. Kung gusto kong kalinaw o gusto kong mag-inusara, ani ko din mo standby. Pero karon murag, di na gini magmalinawon. Kay niya naman ka. Unsa? Kung sa may problema ni mo, palihog lang, ayaw kong amo nga. Kung mulayat manggani ka, kanang wa ko. Oh, sige na, dahil na. Amin na yung kamot. Aga akong tika pabalik din eh. Kung sa may problema ni mo, pwede rin gina ni mo nga isultin ako. Anda mo kumaminaw ni mo. Oh, sige na, okay na. Salamat ka na minaw ka. Dili gid sulbad ang pagpakamatay sa mga problema. Ako din si Ryan. Lina. Nak, dani na lang nagpaabot si Josh ni mo sa gawas. Gawsaon na to. Nagunsa man siya din, ma. Nak, nag-away mong Josh? Magkigbuwag na ko niya, ma. Unsa? Pero nga naman. Gawasan lang una na ako siya, ma. Mas maayo naglaruhon ako ang tanan.
Nagpabot ko ni mo gahapon sa parking lot, pero wa gyud ka. Nibalik ko sa office. Pero mo isulti sa mga kauban nga, nauli na daw ka. Niapas ko ni mo sa parking lot. Pero lahi may ako nakita. Oh, Lina. Hayop ka! May pagtuon ako nga nagtanarong ka na ako, pero di ay... Lina. Dugay na ko ni mong gibuang. Lina, sorry. Please, pasaylo ako. Sorry sa Diyos. Pero makigbuwag na ko ni mo. Oh, Lina. Abi na ko, dili ka mo anhiron. So, ako na ang rason nga nga mo ani ka din sa rooftop ron. Ha? Oh, feelers ko do. So, kumusta naman? Nakigbuwag na ko niya eh. Tingali ba yag makigbalik ka pa niya? Never na no. Dili na gid mahitabo nga makigbalik pa ko niya. Aw, mayo hinoon. So, friends? Nga nung dili gud. So, true gid ay no nga buwag na mong Josh. Naibaw lagi ka. Wa man ko manapi nimo, diba? Of course. Ni-resign naman siya sa company. And gikuha na niya yung mga butang din ganina lang. Pa mo magabot? Wa man. Oh. Maayo na sa doon nga gibuwagan nimo kay wag ito ayo tawhana. Day, Laag taon niya, libre ka? pwede ba kung doon ako ipakuyogon lain? Sure. Kinsa man? Megs, si Ryan di ay... Ryan, akong amiga si Janeline. Hi! Uy, in fairness tay ha, mas gwapo pa ni siya kay ni Josh. Huy, basta magtuo kang uyab ni ha. Pero dili ba ya? We, sure? Puhon, kung hatagal na kong chance ni Lina, isaag yun ako nga tarungon na ako siya. O dili na ako siya pasakitan. Aww. Ryan. Lahi ra gyud. Pero na, kung ako lang no, mas maayo kung dili lang kutob sa istorya. Dapat ipakita gid mo sa buhat. Di ba? Sakto sab. Og ikaw, Day, ayaw kayo pag-expect aron dili kayo ka masakitan. Day Janeline. Hilom lagi kay ka. Wa lang. Nakauna-una malanggod ko. Ubay-ubay na pod ang mga butang nga bahin ako nga na-share na nako nimo. Pero maski ka sa bahin nimo o baka si mong pagkatao, wa pagit ka makashare nako. Dili ram sagud kaayo ingon anak ka interesting ang akong life good. Dili man kinahanglan good nga interesting ang butang aron ka mo share nako. Ay kabala ka. Makailara ka na ako in the long run. Naunsaman ko. Dili naman yun ko mahimutang maguna-una ni Ryan. Tungod niya, wa kayo ko maglisod sa pag-move on ni Josh. Bisan nagway kami. Pero mura bag malipay na ako bisan 100% siya man lang.
Mag-date, ha? Unta kung okay lang nimo. Sige, asa man? I-text na ko nimo ang restaurant, ha? Kung asa na pita. Sige. Okay, bye. Inahanglan nga mangandam kong maayo. First time ni, nag-agad ko ni Ryan og date. Kinahanglan nga gwapa gid ko ron. Niyan ako din sa restaurant ng ingon ni Ryan. Magpaabot lang ko gamay. Niyan na tingali to ron. or out of coverage area. Please try your call. Usa naman ko kauras nga nagpaabot niya din eh. Dili sad siya makontak nga akong tawagan. Asa naman ka di siya? Klaro kayo nga, dili siya seryoso nimo. Unsa? Ay, isura gid isalig rong panahon na, no? Magguba man gani ay imong pagsalig sa tao nga dugay na nimong nakaila? Kana na ba kahang bag-o lang nimong naila-ila? Day. Mao na gitingali ning kapalaran ako. Dili gitingali ko worth it nga seryosohon. Nay nangita nimo sa gawa sa building. Kinsa man? Ambot, wa mo ko makaila ato. Gawa sa lang. Mama ko ni Ryan. Og di anhi ko aron tuyo kang pahibawon nga wa na si Ryan. Doon na siya sakit hinungdan nga wa siya makatunga sa inyong sabot unta nga date. Og mauisulti niya nako nga pangitaon ti ka inig human siyang lubong. Og ipahatag ni nimo. Box? Tanawa lang unya ang suda, ana. Ablihan na ako ng box. Pulos mga pictures na ako. Kadaghan ani nga mga pictures. O kining uban. Katuning pagkabago pa lang akong nadawat ini kumpanya nga akong gitrabahoan ron. Kung wa ko masayop, 4 years ago na ni. Sa ato pa. Sekreto ko niyang kuhaan ng mga pictures sa una. Bisan pa man wa ko makailan niya. All this time, doon na di tao nga tinudanay nga nagtinguhan ako sa hilom. Pero kung kano sa nga okay na unta ang tanan, wa nasad siya. Ryan! We had the right love at the wrong time, gyud. Thankful ko nga bisan sa mubong higayon, naila-ila na ako si Ryan. Wa man nagka kami, pero one thing nga iyag yung giparealize na ako is dili ko dapat mo settle for less. Nga dapat atagan akong bili akong kaugalingon, o kung doon na may usa ka tao nga angay mo lift na ako,
kana mao ako. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN.